Basagi palapdan karon ang information campaign kabahin sa bagong balaod nga nag-require na mga car seat sa mga kabataan matag sakay nila sa pribadong sakanan. Gituyo kini aron na masiguro ang ilang kaluwasan sa mga chikiting mga aksidente. Ang report ni Nico Serino. Gipakita ni ining tagduma sa usa ka kompanya ang pamaagi sa pagtaod sa Child Restraint System o CRS kun car seat alang sa mga kabataan. Lain-lain ang klase ni ini, dunay rear facing o ang bata mag-atubang sa luyo sa sakyanan ug forward facing mag-atubang sa abante. Ubos na napalabang na nga Republic Act 11229 o Child Safety in Motor Vehicles Act required na ang paggamit og car seat sa matag sakay sa pribadong sakyanan sa mga bata 12 anyos paubos. Multahan ang driver kung wala mag-car seat ang bata, gawas lang sa pipila ka exception sama sa medical emergencies. Ang mga bata idili na sa pagpasakay sa front seat sa sakyanan. Unfortunately, we Filipinos are not very safety conscious. Be it at home, be it at the factory, be it the road, etc. We have to start doing what's called a paradigm shift in terms of safety. We are looking at it from an individualistic perspective that we want to save our children's lives. Gihimo ang Public Information Forum dinhi sa Sugbo aron mapasabot ang publiko kabahin sa balaod ug ang katuyuan niini. Naandam na ang implementing rules and regulations kun IRR sa maong balaod ug gikatakda nga mapirmahan kini sunod semana. Dili pa hinuon diha-diha ang implementasyon sa balaod kay duna pa kini transition period o usa ka tuig gikan sa pagpirma sa IRR. Safety is a shared responsibility. It's everyone's responsibility. So what I like to say is really your help. Kailangan po namin yung tulong ninyo, ng pamilya nyo, ng mga kilala nyo, to implement not only this law but all other safety laws. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.